matugnaw nga kabuntagon kaninyong tanan. Tugnaw? Mga igsoon ko diha ni Kristo, nakasinati na ba mo kanang lahi ang gusto sa imong hunahuna ug lahi usab ang gusto sa imong kasing-kasing? Kanang kasinatian nga maglisod ka og Decision. Unsay angay naku buhaton? Unsay akong sundon? Ang akong hunahuna o ang akong kasing-kasing? Kini nga kasinatian, mao kini ang nahitabo diha sa kinabuhi ni San Jose, diha sa atong Santos nga Ebanghelyo. Naasya sa sitwasyon ngadiin diin magdesisyon siya kung unsa ang angayan nga iyang buhaton alang sa kaayuhan ni Maria. Sa Ebanghilyo atong nadungog, si San Jose anaa sa kalibog. Gusto niya nga makigbulag ni Maria sa hilom. Kay dili niya gusto nga pakaulawan si Maria ug mitungha ang anghel sa iyang damgo ug miingon Jose kaliwat ni David ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo wala niya masabdi unsay pasabot ni ini apan gidawat niya na puno sa pagtuo. Anaa sa iyaha ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mauna nga aduna siya'y dakong papel diha sa first Christmas in Bethlehem. Ang kinaiya sa pagdawat sa plano sa Dios diha sa iyang kinabuhi, mauusab untana ang atong sumbanan sa atong kinabuhi. Apan pangutana, magpabilin ba ang atong pagtuo sa Diyos? Bisan kung kita, anaa sa kahimtang sa kalibok? O anaa sa kahimtang nga diin kita naglisod? Magpabilin pabagihapon ang atong pagkamasaligon o pagkamatuuhon sa Dios kung kita kusukusuhon sa mga problema sa atong kinabuhi. Ang Ibanghelyo, naghatag ka duha ka mga modelo sa ligon nga pagtuo. Una, diha sa kinabuhi ni Santa Maria wala siya makasabot sa iyang pagmapdos. Wala siya makasabot sa plano sa Dios nganha kaniya. Busa sa pag-ingon sa anghel, magmabdos ka ug manganak ug usa ka Ngadto-ngadto -ngad ang iyang tubag niingon siya matuman ang imong pagbuot dinhi kanako. Gipakita ni Maria ang pagka matuohon sa Dios. Ikaduha, diha sa kinabuhi ni San Jose. Ngabisan dili niya masabtan ang pagmabdos ni Maria, nagpabilin siyang matarong o gani na nato sa Ibanghelyo nga si San Jose nga sinayuran ni Maria o sa kamatarong nga tao. Gisunod niya ang minsahi sa anghel o gipangasawa si Maria. Adunay nagingon, ingon Faith is to trust without reservation pagsalig diha sa kabubuton sa Dios. Hinaot nga mahisama kita ni San Jose ug ni Santa Maria nga hugot ang pagsalig sa gugma ug panabang sa Dios. Diha sa atong unang pagbasa, gikan ni propeta Jeremiah, naghisgot sa pag-abot sa manluluwas gikan sa laray ni David. Ug kagahapon atong nadungog ang taas nga listahan sa kaliwatan ni Hesus. Ug sa katapusan naghisgot nga si Jose gikan sa kaliwatan ni Haring David. Gipanagna na, na daan pa sa karaang testamento nga adunay usa nga gikan sa kaliwatan ni Haring David nga maoy mahimong mangluluwas usa ka tawo nga diin maoy magluwas sa kaulipnan sa Israel ug kini mao si Kristo nga gikan sa kaliwatan ni Abraham, gikan sa kaliwatan sa laray ni David. Kining pagka sumusunod, pagka masaligon, pagka matuuhon, bato nato niining atong pagpaabot sa pagkatao sa atong manunubos giawhag kita, gihagit kita sa pagsunod sa panag-ingnan ni San Jose. Bisan wala siya makasabot, bisan anaa siya sa kalibog, apan nagpabilin siyang matuuhon, masaligon sa Dios. He did not understand the how and the wife but simply acted in simple faith by trusting God bisan wala siya makasabot ngano ug saunsa nga rason nagpabilin ang iyang pagkamasaligon kanunay natong hinumdoman ang mga maayong butang nga mahitabo sa mga mataong matuuhon. Si San Jose, usa ka matuod nga tao. Misunod siya sa kabubuton sa Dios, gikan sa kinahiladman sa iyang kasing-kasing. Sa samang sitwasyon, ingani usab ang atong masinati. Nga sa panahon nga anaa kita sa kalisdanan, ang atong dalang panan mao si Kristo. Apan diha sa tauhanong kahuyang kasagaran kanato anaas sa kalibog. Kana na ay tag ubuar between our mind and our heart. Kana dalhon kita sa sitwasyon nga magdesisyon unsay gusto sa atong hunahuna. -huna ug unsay gusto sa atong kasing-kasing. Nga sa katapusan, ang mupatik babaw, maukining gikan sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Niining pandemya nga atong nasinati karon. Daghan ang gusto nga musimba Daghan ang gusto nga muapil sa santos nga misa. Apan ang ginabuhat diha sa atong panggamhanan, pagsiguro sa kaayuhan sa katawhan. Naa gusto sa hunahuna, apan na ay mupatigbabaw nga gusto sa kasing-kasing ang ginahimo sa mga panggamhanan alang sa atong kaayuhan. Proper protocol and guidelines. Diha makita nato unsay mas importante sa atong kinabuhi. Makita nato unsa ang mas lalong nga kahulugan sa pagbuhat, pagsunod sa balaod. Nindot kaayo kay gihanay, gihatagan kitag panahon higayon, nga atong sundon kining mga guidelines and protocols, nga gihimo alang sa atong kaayuhan. Lisod ang pagdesisyon, apan mas lisod kung makita nga ang bagang katawhan na anahinoon sa piligro. O hinaut unta nga diha sa atong disisyon, diha sa atong kinabuhi, makita nato ang lalong nga kahulugan ni ini. Sama sa gibuhat ni San Jose. Naglaraw siya sa pakikbulag kang Maria sa hilong apan pinaagi sa anghel diha sa iyang damgo gipahinom duman ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria diha sa atong kinabuhi dili usab kita mahadlok hinuon atong ipakita atong ibalik sa Dios ang atong pagkamasaligon ug pagka matuuhon diha kaniya sa kinabuhi ni San Jose makita nato ang paghatag niya sa iyang kaugalingon sa plano sa Dios sa kinabuhi ni Maria ang iyang dakong yes sa plano sa Dios mao'y naghatag kanato katinawan sa atong kinabuhi. Nga aduna kitay dalang panan. Aduna kitay masaligan sa panahon sa atong kalibog. Sa panahon sa atong kalisdanan. Kung kita andam sa paghatag sa atong kaugalingon nganha sa Dios ang Dios usab andam sa pagtubag sa atong panginahanglan but sometimes makahisgot kita nganuman nga wala gitubag sa Dios ang akong mga pag-ampo makasulti kita nganung ang Dios wala man maminaw diha sa akong pag-ampo atong hinumduman unsay atong gusto ug unsay atong kinahanglan duha kalain-lain nga butang what we need and what we want are two different things ug permanente ang diyos nagtan-aw unsay atong kinahanglan dili unsay atong gusto hinaot paunta nga sa atong pagpadayon sa pagtukaw sa paghandom sa pagkatao sa atong manulubos puy anato ang pagpabilin nga puno sa pagampo puno sa pagka matuuhon puno sa pagka masaligon ug mahimo lamang nato kini kung kita andam muhatag sa atong kaugalingon diha sa plano sa Dios sa katapusan adunay usaka istorya adunay gipahigayon nga party diha sa mga kabataan pero sa atong sitwasyon, una, bawal ang party. Ikaduha, bawal ang kabataan. Maunang, adunay usaka istorya. Mga kabataan nga adunay Christmas party. Adunay mga parlor games. Dula, bibo ang mga kabataan. ug sa katapusan, adunay salusalo. salo Samtang nagaon ang tanan, adunay usa ka bata nga naglingkod sa kilid. Nagkaon siya og ok. spaghetti. Ba basta mga bata na muingon ka, mukaon pa ka, muingon ang bata na apa? Hmm. Kaon sa spaghetti. Ang maong organizer sa maong program nakakita kaniya nga naalang sa kilid busa giduol siya ni ini siya nganong wala manimuhot da ang spaghetti wala ka ba ganahi sa lasa dili ba ka gusto mo kaon ini ang maong bata mitanaw sa maong tao ug miingon siya gusto pa ko nga mukaon. Gusto pa ko kay kini akong paborito. Apanisumpay siya, wala na ko hutda kay kini paborito usab sa akong lula. Ugdugay na nga wala siya makakaon ni ini. Imagine ang usa ka bata na ana sa iyang kinabuhi na daan sa iyang kaugalingon ang pagka kindness sharing nga diin atong puyan sa atong kinabuhi si San Jose naghatag sa iyang kinabuhi sa plano sa Diyos ning tahan sa iyang kinabuhi unsay plano sa Dios nganha kaniya kita ikaw ako unsa may atong mahatag diha sa pagkatao ni Kristo. unsa may atong mahibalik diha sa tanang grasya nga iyang gihatag kanato hinaot nga sa atong pagpadayo diining santos nga misa atong iapil sa atong mga pagampo ilabi na kadtong nawad-an sa ilang pagsalig sa Dios kadtong miundang na sa ilang pagtuo sa Dios tungod sa mga kalibog kabalaka sa ilang kinabuhi nga sa kanunay puno sa pagsalig sa Ginoo ipuy anta ang pagka matuuhon o pagka masaligon sa Dios. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan.